Kawikaan, Chapter 6. Panultihon ni Solomon, Chapter 6. Handumanan sa tao nga nahigugma sa Ginoo. Proverbio, Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 35. Versikulo 1. Anak ko, kung ikaw mahimong magpapasalig alang sa imong isig katawo, kung ikaw sa imong mga kamot makadagmal sa usa ka dumuluong. 2. Ikaw nabitik tungod sa mga pulong sa imong baba. Ikaw nadakpan tungod sa mga pulong sa imong baba. 3. Buhata kini karon, anak ko, o gumawas ka sa imong kaugalingon. Sanglit ikaw nagapos sa kamot sa imong isig katawo. Lakaw, pagpaubos ka sa imong kaugalingon ug magpakiluoy sa imong isig katawo. 4. Ayaw paghatagi og katulog ang imong mga mata, ni paghinanok ang imong mga tabon-tabon. 5. Gumawas ka sa imong kaugalingon ingon sa usa ka lagsaw gikan sa kamot sa mga mangangayam, ug ingon sa usa ka langgam gikan sa kamot sa mga ngayam sa langgam. 6. Umadto ka sa olmigas, ikaw nga tapulan, palandunga ang iyang mga dalan, ug pagmaalamon. 7. Nga bisan walay pangulo, kagapas kun punuan, kapatas kun punuan. 8. Nagaandam sa iyang kalanon sa ting init, ug nagahipos sa iyang makaon sa ting ani. 9. Unsa ang kadugayon nga ikaw matulog, og tapulan, anus aka mubangon gikan sa imong pagkatulog. 10. Usa ka diyutay nga pagkatulog, usa ka diyutay nga paghinanok, usa ka diyutay nga pagkayugpos sa mga kamot aron sa pagkatulog. 11. Busa ang imong pagkagapos, busa ang imong pagkakabos, mudangat ingon sa usa ka tulisan, ug ang imong kawaladon ingon sa usa ka tawo nga may hinigiban. 12. Usa ka tawo nga walay hinungdan, usa ka tawo sa kasal-anan, mao siya nga nagalakat nga may usa ka masukihong baba. 13. Nga nagapangidhat sa iyang mga mata, nga namulong uban sa iyang mga tiil, nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo. 14. Sa kang kinsang kasing-kasing ana ang pagkamasukihon, nga nagahalalang og daotan sa kanunay, nga nagapugas sa pagkakiglalis. 15. Busa ang iyang kalisdanan, mudangat sa hinad. Busa ang iyang kalisdanan, mudangat sa hinanali, sa usa ka hinanali siya mabungkag, og nga ni ana walay arang ikatabang. 16. Adunay unom ka butang nga gidumtan sa Ginoo, o pito nga maoy dulumtanan niya. 17.
mapahitas-ong mga mata, usa ka dila nga bakakon, og mga kamot nga nag-ula sa dugo nga inosente. 18. Usa ka kasing-kasing nga nagalalang sa daotang mga tinguha, mga tiil nga matulin nga mudalagan ngadto sa binilyako. 19. Usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga bakak og kadto nga nagapugas sa pagkalalis sa mga kaigsuonan. 20. Anak ko, bantayi ang sugo sa imong amahan ug ayaw pagbiyay ang balaod sa imong inahan. 21. Bugkuson mo sila kanunay sa imong kasing-kasing, ibaligtos sila sa imong liog. 22. Diha nga ikaw magalakaw, kini magatultol kanimo sa diha nga ikaw matulog, kini magabantay kanimo, o sa diha nga ikaw mahigmata, kini makigsulti kanimo. 23. Kay ang sugo may usa ka lamparahan, ug ang balaod maoy suga, ug ang pagbadlong sa pahamatngon maoy dalan sa kinabuhi. 24. Sa paglikhay kanimo gikan sa daotang babay, gikan sa pag-ulo-ulo sa diha sa dumuluong. 25. Ayaw kaibog sa iyang kaanyag, diha sa imong kasing-kasing, ni pabihag ikaw kaniya uban sa mga tabon-tabon sa iyang mga mata. 26. Kay tungod sa usa ka babay nga bigaon, ang usa ka tawo mataral lamang ngadto sa usa ka tipak nga tinapay, ug ang babayeng mananapaw mangita alang sa bililhong nga kinabuhi. 27. Makadala ba ang usa ka tawo ug kalayo sa iyang sabakan, ug ang iyang mga sapot dili ba masunog? 28. Kung makalakat ba ang usa ka tawo ibabaw sa mainit nga mga baga, ug ang iyang mga tiil dili ba mapagtong? 29. Busa siya nga muadto sa asawa sa iyang isigkatawo, bisan kinsang nga makapanghilabot kaniya dili gayud makagawa sa silot. 30. Ang mga tawo dili magatamay sa usa ka kawatan kung siya mangawat aron sa pagtagbaw sa iyang kaugalingon sa diha nga siya pagagutumon. 31. Apan kung siya hikaptan, magauli siya sa pito kapilo. Apan kung siya hidakpan, magasauli siya sa pito kapilo nga gidaghanon. Siya magahatag sa tanan niyang manggad sa iyang balay. 32. Siya nga makapanapaw sa usa ka babay, maoy taong walay salabutan, siya nagabuhat niini aron sa paglaglag sa iyang kaugalingong kalag. 33. Ang mga samad ug pagkawalay dungog mao ang iyang mamakuha, ug ang iyang pagkawalay ulaw dili na gayud mapapas. 34. Kay ang pangabugho mao ang kapungot sa usa ka tawo, ug siya dili pasaylo sa adlaw sa pagpanimalus. 35. Siya dili mutagad og bisan unsa paglukat, ni matagbaw siya bisan pa kung hatagan mo og daghang mga gasa.
Salamat sa Diyos sa mga nabulahan sa pulong sa Diyos.